nga nagpabunyag angan cellphone. Sa nganong cellphone man siya ang ako gong asawa padre kay si Celerina, unya ako si Ponciano, nya among gi-combine cellphone. May sad ingong pare, okay sada. Ingon sa to sunod sa siyang bata, kisa may nga ng charger. Nganong charger man ingon din siya nga ang ako gong kuan asawa si Charmaine, unya ako si Jerry man ko. So, charger. Siya padre, bunyagi na ni sila. Ingon din pare, di ko mabunyag. Nga naman, why signal? Kabaos po. Pero dagko naman kunong bata, nitingog kunong bata, isa padir, naamay wifi. Ay, mga buangon.